70 anyos ka Malaysian national migradwar sa kursong medisina sa usa sa mga unibersidad dinhi sa Sugbo. Ato siyang ilailahon sa report ni Luan Merondina. You are never too old to create a new goal or dream a new dream. Kini ang gipamatud-an sa 70 anyos nga Malaysian national nga si Hong Keng Toh kinsa lakip sa kapin usa ka gatos ka mga migradwar sa kursong medicine niadtong Sabado. Siya ang gikonsiderar nga labing edaran nga migradwar sa kursong medicine sa naasuyng universidad. Giangkon ni Hong Keng Toh nga dili sayon ang kursong medicine ilabi na sa iyang pangedaron. Studying medicine is not a walk in the park. So you need to be sure that's what you want to do. And at that time I thought I was pretty sure. I didn't know that was so tough. But anyway, it's finally true. Thank you. 1978, mitapos siya sa kursong Bachelor of Technology in Chemistry and Control Engineering sa University of Bradford sa England. 1980, dihang natapos niya ang Masters of Science and Technology and Development, Special Reference to Chemical Engineering sa London, England. 1998, mitapos siya sa Masters of Business Administration sa Hull, England. Ug ubay-ubay na ang mga executive positions nga iyang nahuptan sa pipila ka mga dagkong kumpanya sa Hong Kong. Apan nga nung buot niyang mukuha pagyud og kursong medicine. I wanted something useful to do when I retired. So that's how I ended doing medicine. Giangkon hinuon ni Hong Keng Toh nga wa siya'y plano nga mo take og board ug padayunon pa ang pagkadoktor. It's a little bit late in the game for me to be a practicing medical doctor, but I will be doing something related to the medical field. So I am looking into the sales and marketing or opportunity in the online and offline area. Matod siyang asawa, passion gayud sa iyang bana ang padayon nga pagtungha ug pagdugang sa iyang mga kahibaw. His passion is studying, learning. So he's very happy if all of us leave him alone and study. He's forever learning. Yeah, it runs in his family. Matod sa usa sa iyang mga professor sa College of Medicine, wa niya makitai og kalisod si Hong Keng Toh bisan sa usa sa iyang mga subjects. I did not find those things na difficult for him. Some of his classmates even ask him. Gani, milahutay pa kini atol sa ilang clerkship diin may hospital rotation duties ang mga fourth-year medicine students. There were many now tried to enroll like 50s pero they were not able to graduate. Like first year lang, wala na. Tapos yeah, throughout, no problem at all. Diretso good. Si Hong Keng Toh, kinsa usa ka Malaysian national apan nagpuyo sa Hong Kong, may tulo ka mga anak sa iyang asawa nga si Margaret Tan. Uban ni Godfrey Relien o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.